For today's video guys, karong gabi na no, sinabot tayo sa among mga barkada dire nga mano or dang panampod og mga isda kay maga food trip me dire sa Daplin sa Suba guys no. Umani among kuha gikan sa pagpanawom. Nay nga gagmay ang tuyo lang namo ni is makakilaw mi o wala mi dahom mag-speak na makakuha mig dagko og mo na niya magpungan kang gagmay guys kay sakto-sakto kilawon og nay kung kauban nila guys no. Galuto siya o gasabaw guys sa mong kuha nga kuha na siya binas oil style yung pagkuha nga tilapia o gagsamtang ako po guys no na akong kuha diri nga gagmay nga naibaki o dapat tay kasiling bugoy guys no. Bugoy may tawag nila sa mua nga nakuha na ho ako pagpana o ano ko damha guys no akong pana dai nabadli dai sa pag ko natukod nako. Tukod ang akong pana dito sa bato maong nabali siya guys no. Nyuli ko o pag-abot na ko sa among gipunduhan pinunhan andam na sila daan gahinlo na sila mo tong naabtan ako ganina pag abot na ko napit na mahuman o pang luto sila ug ako po no gaapas ko diri sa akong kuha na hinluan pa kaya itong isugba mana ni ang mga kuha guys. Pag may kalaban Akam. Mana yung kuha mo na? Shout out sa Akam. Akam, shout out guys. mabol ng gambar eh. Tog. Wala na dito. Tog. Atong atong aning Boy. unahan, tulay. Unsa ka boy? Saka? Unsa ka? Ha? Unsa ka? Hello guys. Hello, may mong kuha mo dagko tayo. Kasili guys. Eh. Teng. Baki. Para gunting ay. May gamit ano hindo rin kasi le. Anak ko, imbise. Basa mo kung data. Imbise yan. Ha? Imbise. Nano na naman may mga kalambat. Okay. Kalam. Lambat. Kapukot. Sabi mo ha. Mo, di mo usah ya? Akam. Lahan kasi naman. Apa? Ay, bicara ya, kebutan niya. Kita bundes. Bicara. Yan ang gaming busak. Dali, anong gaming busak ng bag? Mao din guys no, ang amuang sabon nga isda nga tilapia. Napoy gamay kayong ungon guys nga nakuha sa buok. Og diyan nga atong sinugbang nga igat nga guys no og baki. Ato siyang gisugba kay murag lami po ning sinugba ng igat mga kalambat. Gawa na ito lang ang ating kuha mga kalambat kasi gawa ng bagyong yod-yod. Bidan mo tatapanan. Lubog ang suwa mga kalambat. Oh, dara na pila ko iba. Bagyong twinkle. Pabusog og gabi kay Og sa mga madugay no sa pamadalian di mga una og mao na ni ang tanan namong kuha guys no naluto na kay bahala gagmay ang kuha but at least natay nagkuha guys no makaon mga ni tawag og food trip guys sa sapa. Lami pa din mga unta og daghan guys no ay bibo pod wag ininog guys nagpunit sa sudan og sa luto mao ni guys ang ato ang trip karong gabi una og mao na to guys no mao na ni ang mga unsa mi. Sabagyan. Sabayo. Hindi ko na magkakaon. Ay. Mara na itong punan ron. Okay so? Ya. Akam. Go, go. Go. Palitian. Baki guys ha. Baki. Ano? Ano na
Jis mo. Punta ko yung bulino. Hindi ka. Hindi pa rin. 9 pa. Mapapakas 9. Brigo dyan yung solar mo yun ba? Yung mura tagpuan yung murag na tayo kurente. Dami solar mga guys oh. Kuya mo na si Gliciano agad. Gliciano is tuliro na huyag. Tas yung pangana di ma. Lu kira lupat mo ayod. Pero man, gamit. Ito, gamit. Gamit. Yan o, ispa ito. Pikit mo pagkapalita. Itong nakuha, itong hawan. Alam mo, sa ito na. Kaon, gusto ba ito? Tagbot mo na napita ka. Nanong pa, kukutulan nung. Ato ka dugay magubog ito. Ito babaw alamin, babaw ko yung malubog. Napanas. Hindi ako kapis mabulong sama ito. Ngayon ng Francis, isaw man na. Mani kay abot ka yan ayan naman. Grabe na itong karpa sa pipino to. Itong kaldero to. Ito malamin na. Magbangon ba? Kapit doon dangog lawas. Itaron daw. Gasya. Oy, tubig ka tubig boy. Isabaw mo sa ayan. Tubig na na. Aw na nang bag. Ang 1.5 na. May sabaw mo yan. Ano ba? Mo ne? Video na. Asdong na mo rin ko. Ilaw, sakto ka do. Mas lagana pagkuha. Ayun. Tara higop na buka na mo ba? Hmm? Di ba sila po tayo sa... Ah. Boy, igat mo yo. Ha? Ako na boy. Awa na, bukog na. Abukog na. Sabi mo gigag. Akam. Ina ko makakuha kagawa. Hindi na ko mabugluan na eh. Hindi na ko tulo. Oy, ina ko makakuha kagawa ba? Ano ba tulong buhok? Dati ko. Ikaw nagagaw. Kaon. Ikaw nagagaw. May ka na dun. Sky naman to. Una. Pwede na magsundo. Kanya eh. Wahe, mo pag ano pa, kung man mga alas 10, yung head frame ka. Samot nag ibid. Alami ka doon na. Puko ako gibid. Men, ko di sumba. Rumok. Ano din ibid kasi manok. Jan Lloyd. Busog na? Busog na. Ayan, nagtitid bro. Tarong eh. Isog naman ta. Bro, imo